Mauna! Nawala ra gari ko kadali, bana na mo kaayo. Wa mo kabalongan niabot sa pika section ninyo mga tingog. Sa tanang section, kamo ra jay kinabanaan. Sige, utro ha, magpagbinanha pa mo. Kay ipambagsak mo na ko. Mag-abot ta sa tumoy sa bullpen. O sige, kay mobalik pa ka sa office kay magtiwas pa mig-meeting karong malabot ng mga activities para sa February. So, ikaw Dong Rodel, ikaw may tiglilista ng mga banaan ha. Sige, kay Maris ako. Sulay kong lista palot, mag-abot lang kita sa loyo niya. Sulay kong lista palot, bakit gauli kagdala oksigen? Ayaw mong kabahala. Dili mo na ko ilista lagi. Libre la ko niya og snack sa kantin. O hello bay. Eskwela ka karon bay? Dili kay. Computer na pod. Matay, ako bay, may eskwela sa laman ko karon bay, dugay-dugay na mo ko naka-absent. Matay, nalain na gani akong damgo bay, gipadamgo ko ni mga classmate nako. O sige bay, kay it's better to late than to absent. Sige sige. Ayaw hag counter strike. Ay, mauding na naghilom. Kakisa na cellphone? Kakisa na cellphone? Kakinsa to cellphone nga na-skandal? Kakinsa? Imo ha? Dito ko ma'am, ila to. Iguro ko gipawel ko na ito nga. Wa ma'am, dito skandal ma'am. Pinoy movie to. Kutong hugas ba? Kato silang EG herbal gani ma'am? So, huwag mo ka man gani ron. Pasanya ako sa Shuet. So, by the way class, ang amo din na meetingan nga mga activities karong bulana is all about horror. So, mag-roleplay ta about horror. Ay ma'am, ang na-horror man ma'am ng Pebrero man raon? Bulan man sa gugma? Oh, bulan nun sa gugma. Pero kaniya tong himon is i-tribute na to ni sa mga taong gipang ghost. Sige ma'am, nagits na ako ma'am. Usap ko aron. So, okay class, prepare yourself and be creative. So, karon mga classmate, ako may nung tahasan nga may imong team leader. So, atong buhaton karon kanang mga realistic. Dapat atong buhaton, dapat magpa-zombie kanang buros tag-zombie tino para dako tagradaw. So, step 1 ana. Step 2. Step 3 ka. Ana. So, muna ta atong buhaton ha. Team. Fully vaccinated. Galit na ko. Hala! Tinuod to sa kong damgo? Lah, nagmulo naman yung uban. Ay, hindi ay, gigibirang Simon. Tay Samon, Timon, tay Samon. Tay Samon. Muna yun, ako limon. Ako limon. Dili, zombie ka. Mon. Okay! Simon! Ma'am, delikado na ni ma'am! Very good class! Excellent! So, all of you got perfect score. Oh guys, sakit kaya kong tiyan, huwag akong tangkugo. Again! Yay, akong dugan, ma'am! Sige na maling agag! Ang tabang! Sabi ka, ulit ko! Kuhaan na sinong ileki, magpahilot ko! Nabali akong rape! Ang buhay dapat nagiging tanga ka lang. Ganon. Huwag mong siniseryoso ito. Namula na dyan ako. Napaksidyaw! Napaksidyaw! Ala. Ala, pak! Ni, maros ano?
Realistic, guys. Realistic, oh. Gagwanta in taon na. Violation na, violation. Da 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 da. Pengi kaputin, oh. Taradada. Dito, tarada. Eh, binabog.